Maayong buntag mga hikalang igsuon. Hinaot unta nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran may tungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasikas sa Kabuntagon. Pero kumusta na po? Gamay bundag ka na to, mga kapanyawan. One by one. Grabe karon nga panahon na mga kasama na kaya nga lugar. Kaliton o bumdak sa makusog nga pagulan na may resulta nga to sa mga pagbaha. So amping ta, kanunay ha. Labi na to mga nanimuyo, nagapuyo daplin sa mga sapa. O mga daplin o mga sapa. Mga creek. Kaya grabe mag-overflow ang tubig karon. Human sa kusog nga mga pagabundak sa ulan. Magmonitor tas palibot ha, simba ko. Tanaw na to nga mutaas na mga linang tubig dahil sa inyo ang creek o din baka sa pa. Na hinahina yung tagabakwit. Mga importante dahil nga alerto ta. Ta kanunay, tungod dining sitwasyon na to karon sa panahon mga kapanyawan. So may bunta ko, welcome na po sa ito ang programa nga Kasikas sa Panglawas. Nga gyato dahil na to sa SED Marketing Incorporated. SED Marketing Incorporated. Actually, Kasikas sa Kabuntagon ni siya. Nga langkuban ni sa atong pag-isgutan rin may tungod sa panglawas, pagpamuhi o pagpanguma. Kasikas sa panguma, kasikas sa pamuhi o kasikas sa panglawas. In short, kinatibukan, kasikas sa Kabuntagon. Ayan. So may buntag na po, ako gyapon ni si Kapanyawan na Bernard Pantaleon. Kung gibiyaan itong atong gisgutan, kalabot na lang sobra nga pag-inom o energy drinks na kini di ay dunay epekto sa tuang lawas or kanang gitawag og makadaot kung sobra ang imuhang pag-inom. So dapat dili pa sobrahan. So ipadayon na to katong mga epekto kato ang lawas kung kita sobra ang pag-inom nining energy drinks. So standby lang ha, standby. SED Health Report. Health Report. Kapag doon ako gibate, may sakit akong kilid. Nakaihi na mo kong dugo, gula to sir. Sakit na yun ayo akong kilid nga nakaihi na yun ko og dugo. Mao tong nakadungog mangkuhan sa radyo nga Kugon o Panyawan. Nipalit dahin ko og tag sa kapak. Kada pati oras mo tumar ko. 1 week sir, kaloy sa Diyos na wala. Wala na ko nakapatik up ay wala man ko gibate. Nya kahantod karon nagmintin ako. Hantod karon ayon ako gunikan sa Kugon o Panyawan. Unsa may pangalan nimo sir? Pablito Simodlan, amon isay sinta nakapin sa Buena Vista. Sa tanang mga kugihan sa trabaho, kudos natong tanan. Apan bisan pag-unsa kalagsi og kalig-on sa atong lawas, dili gyud nato malikayan nga mobati tag panakit sa kalawasan. Sama sa panuhot, pamaol, arthritis, rheuma, ang SED liniment oil ray makahupay ana. Paso-paso, desmidorias kababayan-an, katol-katol, SED liniment oil ray makahanaw ana. Sa dinggi, ilikay ta. Ang kuto, tikangkang pa sa SED liniment oil. Busa, sa ingon nining balatian og problema, SED liniment oil ray kadang pata. O katangi ang programa ni Bernard Pantaleon sa DXDC gikan sa alas 3 sa kadlawon hangtod sa alas 4 sa buntag. Aron makakuha ta mga health tips nga gidalit kanato sa SED Marketing Incorporated. Ang haplas sa Kabisayan ug Mindanao sud na sa dugay katuigan. Kanunaya gyud ang paggamit sa SED liniment oil nga tinuod mo tabang sa atong mga balatian. Kini sigulyat mo ingon kaninyo sa kapait ug kapit-os sa panahon karon. Bawal magkasakit. SED Celebrity Beauty Soap. SED Celebrity Beauty Soap. Para dili ako ma'am, niangay dito ma'am kay ang celebrity soap manggod, dili siya harmful sa imong skin ba. Smooth lang siya ma'am. While sa ubang sabon kapag i-rub mo siya, na something na manuot-suot na muso, mga halang or hapdos ana. Pero kana siya ma'am, natural lang yun siya ma'am. Bisag kiss-kiss pa nimo sa nabakara man akong gamit. Di wala gid siya reaction sa panit. SED Celebrity Beauty Soap. SED Celebrity Beauty Soap.
Well, balik ta og kapadayon mga kapanyawan. Number 3, taas ang sugar nga magapalisod sa kidney o maghatod sa fat deposit. Daghang energy drink ang halos susama sa katamis sa soft drink. Ang sobrang sugar ang maghatod sa insulin na spike. Makapataas din sa insulin, no? Kanang sobrang tamis. Nga magpalisod ni sa kidney o nagapataas sa risgo sa diabetes. Ana maginan padulungan nimo. Basta kay manubra ganing sugar sa mong lawas, mo padung gina sa diabetes. Don't say tip. Kung mag-inom tag energy drink, inyong basahon gyud ang label o di kayan ang kanang may added sugar na mga energy drink. Na may mga energy drink nga walay added sugar. So, kato inumon. Pero kung adunay added na sugar, ayaw. Okay? Kaupat, ginapakapoy nini ang kidney. Ginapaluya ang atong kidney, no? Sa pagfilter sa chemicals, may artificial flavors, preservatives, o kulor ang energy drinks. Kining tanan moagi sa kidney o ginasala kini. Kung kada adlaw o daghan ang ginainom, kapuyo ng kidney o muhinay ang iyahang filtration. Pagfilter. So ang tip, limitahan sa very rare occasions. Ikalima, ginapadali ang dehydration. Ang caffeine adunay diuretic effect nga kanunay magpaihi. Kung dehydrated ang lawas, unang mapiktuhan nini ang kidney o kasing-kasing. Ang tip, mag-inom og tubig before and after sa bisan unsang caffeinated drink. Ikaunom, mas mutaas ang risgo sa palpitations, pagkahilo o panic attacks. Ang sobrang caffeine o sugar ang nagapataas sa adrenaline. Kini ang hinungdan sa pagpamurog, pagpitik, panic sensations o usahay buraka o makuyapan. So dunay tip, mukaon una ay pa mag-inom o bisan unsang adunay caffeine. Buta-sabot ang mga kapanyawan, dunay sulod ang ato ang tiyan. Number 7, pwedeng mag-trigger o arrhythmia sa mga adunay hinay nga kasing-kasing. Ang mga tao nga adunay mild heart condition, bisan og wala sila masayod, ang mas sensitibo sa stimulations. Ang energy drinks ang mamahimong nga magpalala o pasamot sa irregular heartbeat. Ang tip, kung adunay chest discomfort, pagkahuman og inom, gilayong muundang. Kawalo, magpasamot o mupalala sa anxiety, irritabilidad o mental exhaustion. Abi nimo ang pangmata o gising, no? Pero pagkahuman sa energy spike, kalit usab kining mubagsak. Kini ang maghatod sa brain fog o kapoy sa utok. So, tape, mupili og natural energy sources sama sa banana o warm water. Ikasyam, maghatod kini og pure sleep bisan og milapas na ang oras. Ang caffeine magpabilin sa lawas kapin unom hangtod na pulo ka oras. Bisan og buntag ka nag-inom, mapiktuhan pagyapon ang tulog nimo sa gabii. So ang tip, hilikayan ang bisan unsang energy drink kung lampas na sa udto. Burag ako, lampas sa udto din ako minom og kape. May kape ng kape, di ba? Kaya maglisod kog tulog. Kung mapang-energize, mangguna siya. O niya ka na pulo, taas ang tsansa sa addiction or dependence kung naanad na ang lawas artificial energy rush. Dili na kini makalihok og normal kung wala kini. Tubot pasabot na mga kapanyawan, ma-addict ka. Addict na ang lawas. Dinhi magsugod ang cycle nga makadaot sa kasing-kasing kidney og mental health. So ang tip,
hinay-hinay, minusan kung matagadlaw na ang pag-inom. Ba't pasabot, kontrolon, limitahan. Labi na gyud kung ikaw matagadlaw na, nagainom anang energy drink. Binuog ko. Laktod nga pagka-istorya, burag ginahinay-hinay na itong patay nga itong lawas ana. Kanang sobrang nga pag-inom sa energy drink. Mapugos man gud imong lawas og lihok ang utok, mapugos og lihok. Ang kasing-kasing mupaspas ang pitik ay mapugos tungod sa energy nga imuhang giinom pinagi sa energy drink. Ngayan. Sa pikas bahin na mga kapanyawan, doon na po'y mas healthy alternatives para sa natural energy boost. Kanang pangpakusog sa atong immune system. Dili lang kanang energy drink. So ato na nga sayron ugma. Medyo nakabsan tag-ura sa mga kapanyawan. Diri gyapon sa to ang kasikas sa panglawas. Nagyato na kanato sa SED Marketing Incorporated nga makinit tigama og tigpudapod sa mga produkto sa mga lamang sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Kogon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic, o nga ito ang SED Panyawan Plus with Mangosteen. O sabon ako, kini nga mga produkto mga kapanyawan ha, available na sa mga parmasya, butika o mga drugstore, diya sa inyong mga lugar. Ingon sab sa pipila ka mga groceria. Diya sa may New Pandan, Panabo City, nasa JCA Wheat and Dry Goods. Dito sa Kapalong, Davao del Norte, nasa Mabuhay Grocery. Sa Nabunturan, Davao de Oro, nasa Mabuhay CLC Grocery. Samtang sa Visayan Village sa Tagum City, nasa KM Joy Store. Ang tutog ba ay magbiya. Padayon dyan punta sa tuang kasika sa Kabuntagon, pinagi sa kasika sa Panglawas. Ako gyapon ni si Kapanyawan Bernard Pantalion, may buntag kanato nga tanan. Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang kasika sa Kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantalion. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon sa samang takna ug samang istasyon. Ang kasika sa Kabuntagon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw.